sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw. Nininghan dumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gary. Sa di pa nakusugdan ang pagsaysay nining akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Say That You Love Me. Day begins with simple thoughts of you. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo digda sa nga Gary. Ella, unsa na may desisyon nimo bahin sa kung gisulti nimo? Bisag ka tatong aparado, no? Kwan, gusto lang ko nga mahibaw sa imong tubag dun. Sige. Sige. Okay na. Isugot na ko. Oh, gisugot ako nimo. Kita na? Uyab na ta? Oo. Oyab na ta. Yes! Mao ba? Gisugot na ka? May noon. Mabitaw nga alipay kay Kupart. Ug tungod sa kong kalipay ron, itreat ka. Ha? Tara, pagilis kay mga utas gawas. Mao ba? Kamo din nagkuyog sa mong best friend? Wa man lang ka mangagdan ako? Babe, ano lang kong pangigigod? Babae na imong best friend. Kisa may dili mangigi, anak. Oh, babae siya, pero promise, di ka ang magsilos niya. O gano'n na kaingon makaana. Basta, may bawar lagi ka. Inigpilailan ako ninyo. Part, si Ila. Babe, si Part Missy, akong best friend. Tomboy day ka? Ano day? Nakay problema sa mga tumboy? Wa man. Nagtuong magod ko babae gid nga pure ang best friend ni Gary. Bisan pa o pure ko nga babae. Di ka naman bahala. Kay loyal ko sa kong amigo. Di ba, Part? Natural. Part, marag, di mo na ko feel mo iyab. Ha? Nga naman, Part? Basta, marag maglaig taras ba yan, ha? Part, wapamugog ka makailan niya. Pero once nga makailan ka niya, promise, sure ko nga ganahan ka niya. Pero, Part, Part, please. O sorry, gusto na ako. Nga magkasinabot mo duha. Okay? sige, wait. Nindot na siya. Nya, nindot sining usa. Gary, usa ba nang gikabisihan mo? Nananaw ka ng sing-sing gisihin sa kong kaila pa? Magpalit ka? Oo, kay mag-propose ko na ila. Ella, will you marry me? Babe, sigurado na kita? Wa na piniatrasay. Oh, wala ni atrasay. Sigurado na ko. Kun mao na, yes, I will marry you. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsay magpakasal? Muna kong propose nila, mga magpakasal mi. Mo ba? Sige. Good luck na lang ninyo. Part. Good
Good luck na lang ninyo. Nga sige magbalik-balik sa kuna-huna gisulti ni Missy. Nakalitan rin ko siya. O handa pangigi. Kaya ba sinuga to siya nga naimausap kung magninyo na Manila. Pero dili ka na may tabo. Siya lang akong best friend o gisaligan. Mga way mo usap na mo. Babe, okay na ka nga ikaw lang sa'yo makikistorya sa coordinator? Laina sa babe, uy. Wa may makatabang na akong decide. Sige lang, good. Anin lang. Tawagan ako sa Macy para matabangan ka niya. Di man makontak ako sa Macy. Pila na sa siya kadlaw nga wala magparamdam na ako. Sa makahigit kabisihan niya. Di ko na siya na ako sa mukon. Babe, mga na tawag ng station card. Babe, Ha? Unsa to? busy ka sa mong phone. Nag-follow up ko sa akong mga igagaw nga gi-invite ako sa kasal. O sino tigisulti nimo? Ingon ko nga maghatag na batas sa mga invitation card. Nakontak na din nimo si Macy. Nakadol na nga mong kasal. Pero, wag na ko siya makontak. At tuon ako siya sa ila. Wa na ba na siya mag-abag na rin dong? Mau ba? Kano sa lang siya ni Hawati? Taon-taon naman to. Mau ba? Sige, salamat eh. Di ko makatog. Di ko mahimutan kung dili may mag-istorya ni Macy. Ay naman ikapart. Ganong di naman di ka makontak. Ganong kalitan mong kawa. Oh, anong wa pa magkamatok? Oh, pa? Di ko makatog mo ganun ni Macy. Tak, nakasabot ko nga nabalag ka kaniya. Kay suod kayo mo. Pero, anak, sa imong gipakitang lihok ning nangaging mga adlaw, murag permi kang wa sa imong hunahuna. Kabala ka na ba yun na ang imong gibate o kamingaw? Ha? Basig nakagusto ka ni Macy. Karoon na lang pa? Kadugay na mong amigo? Kung gusto pa ko, sa una punta. Basig sa una pa ng pagbatia. Pero karon lang nimo na-realize nga wa na siya. Pa? Sakto kas, Papa. Dugay na kung nakagusto ni Macy. Pero walang ko makarealize kay permira siyang na... Anong mas nagsigi magkugunahuna ni Macy kaysa among umaabot ka kasal na ila. Hello, babe. Babe, sorry. Ha? Ngano nagsorry mo ka? Dili na ko kayang padayunan ang kasal. Unsa? Ngano man? Dili na ako kayang itago nimo. Kailangan ako ilain. Unsa? Unya, nag-uul ka? Pa, gimasad ako sa ila. O mahal sa nimo si Macy, di ba? Oh, pero wala na siya pa. Mga ako na lang siya kalimtan. Kisa maron. Kadit lang, Nana. Hi. Macy? Mangutana po unta ko nimo kung gimingaw ba ka na ako, pero murag klaro naman ang imong tupag. Diin man ka. Ganun karoon lang ka nibalik. Oh,
Nagbinabay na lagi ka. Nagpalayo ko. Kaya akong ipangitang akong kaugalingon. Kaya sa tinuod lang, naka-question ko sa akong kaugalingon sukad nga, disulti ka nga magpakasal na ka. Huwag ko kasabot sa akong gibati. Mahal ko nimo. Sultihi ko. Mahal ba sa ko nimo, Missy? O, Gary. Mong pagkahibawan ako nga, wa madayon ang imong kasal. Nibalik ko. Mahal sa tika, Missy. Please, ayaw na kong biyahig balik. Dili na. Kaya di na kumusugot nga naapay laing makaangkon nimo. I love you, Park. I love you too, Part. Morning starts to shine. Sa kadugay na mong mag-best friend, wag ko mag-expect nga pauli rin misaw sa gusa. Karon, kasado na mi. Kontento kay mi sa among relasyon, kay suhito na mi sa batasan sa gusa. Di nila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, Arimen.